and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. O, kinsa ba? Ikaw ba kini? Ang nakita ko? Dili katuhuan. Sabade, Otik. Asas Franco ug si Claire. Wa na sila din hikate. Unsa? Asa ba di sila? Tuwa sa layong dapit. Diin ang mga tao. Wa makailan nila. Nga sila, biktima sa kasing-kasing nga nagtago sa maliputon mong dughan. Otik! Oh, you slapped my face. Ayaw ra gani ko bugal-bugali, Otik! Yun, anak, karon na nahitabo. Wa na sila dinhi. Umay kami anhi ka. Kaya andam na unta ko nga. Mutuman sila isugo na ko. Kaya ano? Unsa ilang isugo? Gitawgon ko ni Bay Franco. Nga iyang iuli nimo ang mga matamis niyang hawk nimo. Sa? Busa, akong iuli ang maong mga hawk. Pinaagin ako. Ug hagkanti ka. Animal ka, Otik, ha? Animal ka? Gaway mapahimaslanan! Gisugo ko niya nga. Iyang ipauli, pinagin ako ang iyong mga gakos nimo. Buang ka! Buang ka, ha? Buang ka, ha? Kumanstang paros. Animal ka? Dukol na sad. Hey, sorry lang yun. Sorry lang yung kayo. Iko lang ko nagtuman sa sugon by Franco. Sama! Klarohi ko! Asa sila? Klarohi ko. Asa sila? Ngugat na. Bitaw ka, te. Ilayas na sila. Layas. Usa nilayas na sila? Nagpalayo na sila. Tungod kay dili sila makaharong sa mga tao sa palibot nga nahibaw sa inyong panghitabo. Mao pa? Ilabi ng inyong anak kasi Claire. Way hunong sa paghilak tungod sa nahitabo ninyo ni Bay Franco. Kupuray. Kanunay naghilak, nagmahay, nganong nagkahimo kanini. Yung sa ato pa. Ilang kini kong gibiyaan. Maingon gida na kate. Hingpit na ko nilang di kasilagan. Naog yun tingali. Hala. Bapa. Nahila ka? Ha? Di mailhan ba ka na sa imong pagbasol? Magbasol man ko, Otik. Mawagtang ba ang ilang kasilag na ko? Ha? Kate, nga naman. Lakip ka. Mangutahan na ako. Usama ni Ana. Ngano? Ngano? Oh, taon taman. Nahadakin asmang ko sa madanlog nga kalibutan. Hindi dakinas. Kate. Magbinaot pa ba ko, ha, Utik? Aw. O kung sa akong pagdakinas, o dili na sila mo ilan na ako, aon-saon ko man. Pero, Utik, gimingaw ko sa kong anak, kang Claire. Akbo lang sa kong abaga. Sabi na! Kung gimingaw ka niya, simple kayo. Tawag siya, pagkisulti. Pagay pasaylo niya. Nahibaw ko ang sirado na ang utok sa kong anak. Gumikat sa akong nabuhat. Nasilag na siya ka na ako, Utik. Sipunin mo ka tilay. Sipunin mo. Unya. Unsa man, pasagdan lang ni mo. Magpabili ng iyang kasilag diyan ni mo. Ha? Teka, niwat ako nugan. Ate. Hut ka Ate.
Nade kay dugan di ay. Kate, naunsa ka? Unsa man Di, tayo, hapo na ko imong dugan. Bi. Siya po apa pawa. Pawa di apa mosan ka na. Oh, tiada ko dugan. Tagay kong tubig. Tubig, leche. Ha? Tubig. Ay, unsam ka mo tapos tagapuhap sa budugan. Pero dili na magkutay. Dili hapuhap ang akong gikinahanglan. Samde. Tubig. Gusto juga mo hapuhap sa kundugang animala ka. Kapay muslanon ka. Tubig animal. Ay, ginasari. Puta kundugang. Kana ako nang suwayan bag na abag yung kay dugan. Gilain lagi nimo pagsabot. Saman! Kadiyot. Magkuha kong tubig. Wala na sila din eh. Wala sila si Franco. Okay nga pong anak. Si Papa, naginuktok na po siya. Papa Franco? Claire, Ayaw na pagsige ginuktok pa. okay ra ko nak. Pa, Giyamaaman ko lang akong kaugalingon nak. Pero di na ko kalikayan nga magunahon ako sa imong mama Kati. Nagunahon ako nga tingalig. Natinta lang ang imong mama tungo sa sapi ni Mr. Martinez. Gipangandoy lang niya ang karuhay sa kinabuhi. pa, Sorry nak. Mao di nga daghan na kay sa kwarta. Nakapamalit og mga butang. Gipalitan pa ko. Pero kwarta di ay sa maluibon mong inahan. Papa Franco. Gusto na pa. Sorry nak, sorry. Pero ay kawala ka na ko. Kaya ko pa ni. Basin og makamatngon ra si Mama Cathy sa iyang mga binuhatan. Nak, sa kung tanaw no, iya natang kalimtan. Tungod kay iyang ikauban si Mr. Martinez nga makahatag niya sa tanan. Hangyo lang na ako pa. Ayaw lang paghimo og laka nga makapasamot sa atong problema. Magunsa naman lang ko kung lakip ikaw, mawa na nako pa Franco. Claire. Unsa na may gibati nimo? Ha? Nawaan ang kahot sa mundugan? Na ang mga butang ay ang mahalon nga imong gipamalit para kumbay Franco. Ay, yang giuli ay. Buang siya. Hanggaw ko niya. Anong iyam nang giuli? Oh, iyang giuli kay basin. Nagtuo siya nga ang sapi nga imong gipalit ana gikan ni Mr. Martinez. Oh, correct. Sakto gyud. Munas ginhawa gyud akong ulog-ulog ni Mr. Martinez unya iya pang iuli. Saman! Kati, uy! Oh, limod pa di ko. Ang kuno na ako. Gikan ni Mr. Martinez ang kwarta nga akong gipamalit ana. Oh, kanang ba nga mahalon? Imong gihatag kang bay clear. Di mo nagikan. Aw gikan gihapon Mr. Martinez. Alano? Saman! Ano mauwaw pa man ko utik uy. Ano mauwaw pa man ko? Ano mauwaw pa man ko mutugang ko tinuod? Nga nauwawa naman ko, manaman. Ihilamos na lang nako. Saon taman, bunggo naman ko. Di ay. Unya. Saan mo ang inyong kahimtang? Kung sabay pagtuon ni mo utik. Ah? May kahigayunan pa ba nga magkabalik mo ni Bay Franco? Angay pa ba? Oh, sumagod ni mo. Sabay gusto ni mo mahitabo utik. Ha? May kahigayunan pa ba nga magkabalik mo? Ako nang ibalik naman pangutana. Malisod na utik. Saman. Nga naman? Kaklaros katarungan, Nga lisod na magkabalik pa kami si Franco tungod kay ibaw ko. Mo ipirming mo okiot siyang huna-huna ang akong paglimbong kaniya. Yay. Alam ba siguro mo ganun ang nahitabo? So,
Murag dili na gyud mahitabo nga magkabalik pa kami si Franco, di ba? Kathy. Ano ni? Nilak ka gud. Nilak ka gud. Bisag magpabaha pa ko sa mga luha, utik. Yay. Pero dili na gyud mabanlas pa nga ako nahimong paglimbong kaniya. Oh. Kathy. Si Franco. Hello, Franco. Hello, Sofia. Asas Kati. Kuan kining niulis inyo. Miuli? Nganong niuli pa man siya? Di ba nagtipo naman silang Mr. Martinez? Wa man. Nagbahay lang ko ni mo, Sofia. Franco. Sakit lang kayong gihimo ni Kati rin ako. Naningkamot man ko nga dili mapas mo ang ako pamilya. Naningkamot ko nga makahatag og maayong kaugmaon sa among anak. Pero kipuang ko niya. Ug naibaw ko nga nasayod ka ni ini. Pero wa gyud ka makatambag niya. Franco, wain taong ko magsunod-sunod niya sa tanan niyang mga lakang, uy. Oo, pero naibaw ka. Franco, lisod sad kaayo nga ako ang mahimong hinungdan sa inyong panagbungkag sa pamilya. Sofia, nahunlak ang akong pamilya tungod ni Mr. Martinez. Franco. Sultiis Kati. Basulan niya ang tanan. Basulan niya. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!